Ang usas atong mga pangandoy isip mga tao sukad na kamatngon tagbuot, ganahan kita nga monindot ang atong kinabuhi sugod sa atong naong, sa atong isulob, sa atong balay, sa atong mga sakyanan, sa atong mga achievements in life. Kinsa man ninyo dinhi ang nangandoy nga mubati ang imong kinabuhi, tasang kamot. Wa gyud. Kay normal gina nato. Muna si Jesus iya sang gipakita nga pangandoy sa diay sa Ginoo nga mag-anam gyud kanindot ang atong kinabuhi hangtod gyud nga mahimo gyung mahimayaon. Kana bang glorious. Sige, lingiay mong tupad. Ingna tan-aw nimo sa kong naong nindot. Sige. May sad na ba ma-check nimo kung mailhan man na og nindot imong naong kay mo comment man na imong sili imong tupad ba? Oh, nindot kay kag naong karon. Basig magtuo ta nga kanang naang mga pangiski sa kilay, pamintal diha, pamutang aris naong, paputi anang naong, kaning buhok pakuluran, kanang nagilak-gilak nimong mga alahas nga mga mahalon, usahay sad pansi nya, usahay ang kanang imong gipangsulob, kanang sakyanan nga imong gisakyan nga mga high-end, kanang mga balay nimo nga mga mansion kayo, basig nagtuo ka nga maunay makapanindot nimo. Dili oy, daghan kay gasakay ana, nakapanag-iya ana, gisaway lang gyapon. Dili gani kanang imong naong guwapa ka, guwapo ka, nagtuo ka maunay makapa-attract sa tao nganha nimo. Dili gyud. Daghan kay mga guwapo, daghan kay mga guwapa gipamiyaan sa bana, gipamuwagan sa asawa. Oh. Unsa may makapanindot gyud nato, gipakita ni Kristo sa iyang kinabuhi. Una, ang pag-antos. Kinig yung pag-antos para sa atong isig katao, mao ginay makapanindot sa atong kinabuhi. Tanawa sila si San Roque, sila si Saint Francis of Assisi, Mother Teresa of Calcutta. Ana, nya usas mga pag-antos nato, kinig yung pag-alagad sa mga nanginahanglan. Sige, lingi ay mong tupad. Ina pila na kabuk imong gialagaran karong simanaha. Nya unsa may makapabati sa tong naong, unsa may makapabati ang paglikay sa pag-antos. Kanang tao nga maglikay-likay sa pag-antos, mulikay gyud, bati kay nagnaong. Kana bitang mga anak nga mulikay gyud sa pag-antos anang paghugas plato, pagpanglaba, panglimpyo, bati kay na sila naong para sa ilang ginikanan. Pero kana mga bata nga moantos gyud pagtabang sa ginikanan, manglimpyo, manglaba, sana diha, maggardening, uban pa bisag unsa isugo ba naa gyud mag-study gyud sa lessons. Pastilan ang naong ana nila attractive kaayos ginikanan, no? Hindi man mo motuo. Ana magunagon. Kana sa mga ginikanan nga magsigig yaw-yaw, sigig yaw-yaw, sig pangasaba, buntag pang sayo, inigmata palang kasaba na, siging panaway anang iyang anak, sana siging pamuyboy, nga gadagko lang na inyong mga kaon, nga na ba? Nya, siging mahay, sus, nagmahay kung ipakatao tamo mga buanga mo, may pagikumot tamo atong gagmay pa mo, diri pa mo sa kong tiyan, may pagikumot tamo, ana ba? Oy, bati kay na sila naong para sa mga anak. Oh. Kamong nay anak, pangutan ako nun yung anak, ina tanaw ni mo sa kong naong dong, day, guwapo, guwapa, ina ka lang. Kanang mga bana o mga asawa na magsigig alagaray, dili magsuguay, di gina magkabuwag. Pero kanang mga yaw-yawan kaayo, mga demanding kaayo, tag-as kay mga standards, dali kay na magkabuwag. Bisag guwapa pa kang asawaha ka, luod kay kagnaong
mas gwapa pa tong maid kay ang maid magsige ra jud ingon unsa pa sir, unsa pa sir. Init ra sir. Ang kape ba, wala na. Ang asawa, oy, moingon ang bana, day ko tawel ko kape unsa pungkol ka, di ka mukutaw tanito. Ita pa hasol-hasol kita kang busy kay ko diri ako pa imong pakutaw-kutaw. Ikaw sige ka panugo dia senyorito biya nimo. Mana mga asawa, ang bana may na piste sa ning animal yo. Di man kita ka pamaray kaning buang-buang. Ang kadto dayong maid inignaog pa lang sir, coffee. Unsa imo butang gatas o daway gatas sana ba? Unsang gatasa imo sir? Ingon sa dang bana ikaw. Awa mo kachi. Munindot lagi nang naong ana magani asawa nga ni complain ako gwapa kay ning asawa ha kay kuan man gid may kanang kaila man gid may sukat gamay gagmay pa babatanon pa. Gwapa gyud kay ni siya. Murag kana atong tawgon nga beauty pang artista kana bang pwede ibutang sa screen ba na may mga mga naong nga ibutang nimo sa screen pareha ning ako ma-horror man ni usahay. Pero kana gyud mga musidlak bitaw kita nimo screen nahibong ko pagkapari nako perti niyang sukuha siyang bana iya kong gibalitang sa sundan kay nakapangabit sa bati kay naong. Ingon siya, okay lang itong nangabit o mas arang-arang pa nakugnaw. Perti bati ang naong nangabit. Insulto kay nako. Dili lang insulto kay nangabit. Agipuli pag nako. Kana pag yung batig naong. Ako din siyang giingnan. Kanang imong naong tungod sa imong pagkanimanding sa imo palang sinultihan karon o ako pa'y nabana ni mo biyaan giti ka. Kay kuan kay ka, reklamador kay kastanan. Imo i-compare sa imong kaugalingon. Ana. Nya unsaon man nga katong imong giingon nga batig naong raman ato muragwa kapasar sa imong standard pero ang kasing-kasing ato gagilak-gilak man sa pagkamahigugmaon o pagkamaalagaron na dito gid imong asawa ikaw sige kagyaw-yaw kanang imong naong mo bati gid na siya daghan ra bang nanguyab nako pa din ako baos kay kuanip sugtong din ako sige sugta di ba igo ra sad ka nang pahimuslan human luod na sad kag naong. Ana. Kaya ko na bilingi ako na imong tupad. Pangutan-a siya, yung natanaw ni mo sa kong naong attractive. Yung na ko no. Sige na. Imong tupad ba? Oh, kanang nahadlok mulingi, mga buango na. Siguro na sila, nga di sila attractive. Attractive. Nya unsa man na, kana gyong muantos, mualagad sa iyang isig katao. Muna nga si Kristo iyang gi-assured ang iyang mga apostoles ay mo kabalaka sa pagsunod sa akong mga pulong. Kay matud pa diri sa amahan sana gikahimutan ko ni siya pamatian ninyo siya. Sundan ninyo siya. Kay ngano man ang pulong sa Ginoo kanunay mutudlo nato unsay makapanindot sa atong kinabuhi. Why pulong sa Ginoo nga dili makapanindot sa kinabuhi. Kanalang mingon siya pasaylua ang imong isig katao kapito pagkanindota na. Kanang moingon si Kristo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad pagkanindota gid anang sugua. No? Kung kamo mo trabaho ayaw mo pangayog sweldo dawat lang mo bisag unsay ihatag ninyo pagkanindota way mag-strike way magsigig libak wa tanan. No? Awa mo nindot yan na? Kanindot ana. O nindot kayo. Ibaligya ang tanan nimong katigayunan o ang halin ihatag ngadtos mga kabos pagkanindot ana. Hurot gyud kahalin atong slots ana. Oh, ibaligya ra na inyong balay nya ipalit og slot. Hurot dayon na. Labi nag inyong ipalit og 4-slot challenge. Karon ra ba katapusan ro nato nga 4-slot challenge. St. John Mary Vianney Sunday karon para ro namong mga parish priest kay amo maning patron sa mga parish priest si St. John Mary Vianney. Nalipay ba mo nga upat na ko katuig dinhi isip inyong parish priest? Nalipay? Ipakita ang inyong kalipay. Palit mo og 4 slots kamong wap akapalit, no? Salamat kay inyo kong gilipay kay ang atong halin sa atong SBF DAG
sa atong slots. Mas dako na kaysa nahibilin. As of yesterday, ang atong SBF DAG nahalina na og 39,301 ka slots. Pakpak. Ang nahibilin, 36,699 na lang ka slots. Gamay na lang. Nya ang atong 4-slot challenge, 1,000 raman tatoy akong gihangyo. Karon, as of yesterday, niabot na og 1,571 ka slots. Pakpak. So last day karon sa atong 4-slot challenge, pero onya patingalin is mga Huibis or Bernes nato i-final kay sigihan pa man natog dawat ang mo hatag labinas mga online parishioners. So pamalit pa mo. Pero di na to ma-announce, di na ta mo kuan ani mangimbitar so good karon si Manaha human ani. Unya ang ato sang kumbinto na humana ang pagbuhos sa roof deck. Naghimo na lang mga pedestals dito. Practically, nahumana ang atong structural. Gusto mo mo tanaw? Sige, atong tanawon ka diyon. Salamat kayo, itong pakpakan. Kadtong gipanghimo nga gisaka nga tos babaw nga mga bag-o na sang mga kuan, columns, kuan to siya para na to sa mga pedestals na to para sa tungtungan sa atong bag-ong tangkis tubig niya ang katos ang atong image ni San Vicente Ferrer nga ibutang dito sa ibabaw. So practically humana ang atong structural magpadayo na taghimo sa atong mga architectural. Salamat gyud kayo ani. So suporta gitag maayo kining inyong gipangbuhat makapatransfigure, makapanindot ni sa ato dinhing kanini ang sitwasyon niya. Suportahi sad kanunay ang atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay para sad ni sa atong charitable fund para sa atong Paris Caritas. As od atong Hunyo, month of June, ang atong nadawat nga monetization gikan sa YouTube para aning atong account nga Padresiano Ubod nakadawat ta og 134,000 pesos. Pakpakan na to ang tanan nga mga viewers. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung view kada adlaw sa atong YouTube channel? Tasang kamot.
Hala ka jutay. Kamon tanan pag biyo-biyosan mo dihay, sige lamog tan-aw ng porn, kana sang atong kuan, kana sang atong biyo, sige lamo anang online sabong, tan-aw na lang sad mo anang atong mga kuan, biyo, makat-on pa mo, makashare pag yun. Salamat kayo ana. Unya, ako sang panapos aning atong humili nga kining unang pagbasa nga naghisgot sa harianon nga kahimtang sa Ginoo gasigig hisgot og kayo kalayo ba matod pa diri na ako noy sa to kana ganing trono nga kalayo nagdilaab ligid nga kalayo naasay suba nga kalayo kining kayo mao gini ang mo purification. Kanang taong manggihatagon o maalagaron ang kasing-kasing sa dana ma-purify. Pero inig-purify na anang kasakit. Sakit man ang kalayo, mo-purify na siya tungod kay tangtango niya ang mga bati nato. Nya sakit man na siya inigtangtang, tuguti lang ang mga kasakit. Mao na ang pag-antos, mo-purify na nato, gitawag nag-fiery furnace. Mao na siya ang representative sa kalayo sa atong kinabuhi kanang kasakit aron maliwat tas Ginoo. Mo na si Kristo gigamit gid niya ang kasakit. Si Saint John Mary Vianney daghan kay kasakit, si San Roque daghan kay kasakit. Practically tanang mga santos daghan kay giagi ang kasakit. Pero inighuman sa kasakit mulgawas dayon ang mahimayaon nga kalipay o panagway. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon mangita na tagkasakit. Sige, ing na. Sige na. Ing na dayon. Ona, inyag na gani mo yung mga silingan or imong nailhan nga naghilak tungod sa kasakit, ing na, congratulations, mo transfigure na ka. Munindot na imong naong, labi nang nangahibat diri ang naong og hilak. Wala ka. Nindot kay kag naong nga nainighuman, hilak lang. Kana din agi na mudaghan ang ma-stress, din madaghan ang maghikog kay nakasabot naman ta nga ang kasakit di ay pulos di ni magdaan nato sa mahimayaon nga kinabuhi. Manindog ta.